Diba? Makita na nimo. Na-lesson na gid siya, na-lesson. Ay, bilat dako kayo. Bilarge. Ano pa, igno. Wow. Wow. Wow, kami kayo. Ay, no. Grabe na gid siguro na siya ka-crespes. Yung baliwis. Diba? Sus. Amo siyang gitrayan ay as in hang. Hang jud siya, hangs. Hangs yun. Lechon na lechon. Ipakaipat ko. Wow. Patuyok-tuk. Tuyok. Wow. Kalame. My God. Laway. Noor. Agar. Sus. Patuyok ka. Kalame. Sang lami. O yarn. Finish na yarn. Itsoyok mo per. Yarn. Laban na yarn. O diba? Ato nang hiwaon. Ipakita na mo ninyo kung saan ang ginighiwa. Grabe hang jud siya. As in lami kayo hang. Ako paypay ha. Last to not paypay. Pa-crispy na mo. Pa-crispy. Pa-crispy na guys. Pa-crispy. Wait. And it's done. Asa tong kutsilyo? Uy. Dara. Ang gini, ano? Kalamer. Awama. I-post lang na. Ari na dire tiwas sa tareas. Nawaninot magudang ka ng ihigot ang kuan, lapnis. Kalami, uy. Okay, no? Tayo na rin, ipakita ang tunga. Kung sa'y sodos tunga kay. Grabe, chili powder ni siya guys. Nya, ahos, bombay. Kung sa gito. Tangad mo no? And then the templa is ano naman? Ngita pagtrapo. Ay, grabe, kalami. Nagtuhoy ng ikog. Ato guro ang huslo niya kay kuan man na. Masugsog ha. Basta niya magkuan ng masugsog apil. Kana yarn. O diver. Ay, macheng guy. Machecha. Lakalame. Mutas ha? Grabe ka humot. Dali oy kay hiwa at katarang tuntunga. Huguta sa mga hugot kay ang mga kanang higot. Ma. Ano na nyo dadadring tablets nan? Nom. Agoy. Hala. Grabe, lami. Uy. Sure, ko lami kayo nila. Ma. Tanawa sa ninyo. Sus, Grabe, sinigrado na ko ng higot. Anigod. Ang higot, siguro yung tangtang. Pero kung sa kadako ba? Kilo ra kapin. Oh my God. Isa. Ma. Tingnan mo. Giposan nyo. Bisang watong kanon dyan. Yan. Ano may patan rin Nilusot na ang tangad. Nana ang patan dari ma. Batas sa dito Yan. Ato sa dito.
excited na kay May. Mama. Magkara na diha nga ng lip na ng one. Oh, Asa man ka pa dong ma? tus ka. Ari diri agi ah. Aw. Ay lang kay nagkuha ng iba nimo. Muto ang timpla ako nagtilawan lami gidok. Promise. Nya ang among kanon kay mais. Tuyok nok, tuyok. Tuyok gid manok, tuyok. Kaluoy. Nagtuhoy ang ikog aw iliog. Nay oh. Crispy yarn. Ang karon di na crispy siya. Mais ang among kanon. Wan? Mama. Ah, lami ah. Di ka ganun siya niya ni. May hito ba? With uhong pagid mga langga na uhong ay gikuan ni mama daghang kinakidin man ang uhong nga nakitaan ma. Ito isa kana na ang agianan. Sa Bantay ka tutunay di Merlina. dis babaw? Oh. Iya ma, kita ka. Ay oo, kay daghan man diha kuan abot li ka dito. Nangumpay mo bukos ka di. Tir, kana lagi dok na paghihipon. Hiwa ba hiwain. Lami ano ay. Ihayang ya ako na. Kuha sa na ako na. Lo. Lagi. Hilaw mo na, hilaw. Oy, hilaw good town. Kurat ba nimo? Na ako sa video. Wag na hilaw ba? Kuan ter. Kuater ang kuan. Mo na hilaw ninyo? Grabe kaluto. Nita. Lami. Hala. Oh guys, look. Aksi eh. Grabe. Na. Yes, rami. Lami ah. Nalang lami ah. Uy. Grabe ka lami. Hang. Hang manima. O diba? Maingon lang. Ay mama ko hilaw. Uy. Kaluto. It's very luto. It's very luto. Oh, paa pa lang ay. Yarn. Nasang hilaw ani? Porting ang kayo dahan kay kaya niya. Ay dok. Wow. Alam mo. Ay, crispy nga part ay. Asa naman tong crispy dire? Tilawin panit ma. Ang unang tuloy. Ang panit ma. Kuha siya. Ma tilawin panit ma. Lakadagam ding abo. Abog sa kong kwan. Tilawin ma. Tilawin panit mo. Ma, gusto ko mo try na kas panit. Ang panit ba try na? Para. Lami no? Ah! Diba? Yay, where are you? Lami kay among sudin. O sa niyo? Kuy, ginoo ko kalami. Ang pako ma. Pako is weaving mo. Kuha mo. Ay, man oh. Wow. Ka-juicy niya. Uy, grabe ka-juicy oh. Wala eh. Tero, tilawit yan. Ay, kung ka, oh. Ang sa man. Lame. Wala dyan lami. Wala di ay. Lame. Kuya, pag iksin na Dexter, porting singota. Murag hugaw. Television. Puro sinit. Good. Isol. Aw sana? Guys, ito. Isol lubot. Isul de sa Na. Television. Paring usa ka pako. Tama. Wala eh. Mas mama. Ay pukog manok. Pero lami. Double, no? Lami. Ah, uy. Uy, napadjuli tamban inununan oh. Iputos mamag down sa saging. Ah, mangga. Saging man hinuon. Sige siyan ko asan. Lami no. Nagawag ko try pa. Pwede ka try? Kutsiliwan na, di mabali na. Ang nara. Paagigi tira smokling oh. Kita na yun. Ang liog, man pa kong tirahan ka naman kuya. Di, tunga mo. Ay, yan lang na.
Lami siya? Ha? Ha? Yan, pingog. Nami. Ito yung lami eh. Mara magpinugos. Binayran to. Maakas po sa unod man.